Karong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends, kini na usab ang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw lain na sa nga istorya ang atong idalit kaninyo diri sa tuang YouTube channel. So wa pa magka-subscribe, please subscribe and click the notification button para ma-notify mo sa mga repurpose nato nga mga video diri sa Katabi with Ate Gems YouTube channel. Ang istorya karong adlaw pinadaan ni Althea. Dear Papa Joe, tawagan lang ko og Althea. Taga dinhi lang sa siyudad sa Sugbo. Nagtrabaho ko isip usa ka customer service agent sa usa ka BPO sa may uptown. Okay raman untaan dagan sa akong kinabuhi kung wa pa nako nakit-i ang akong karaan na kaayo nga litrato. Niadtong gamay pa kong bata. Yes, Papa Joe, tungod sa ko ang old picture nga wa na ko matuyo nga makaplagan. Mao ang nakapausab sa dagan sa ako ang kinabuhi. Naginusara ko nga nagpuyo sa ka room sa akong boarding house duol rapod sa kompanya nga akong gitrabahuan. Ako nang usa, kay di man mosugot si Ralph nga doon ako'y roommate. Okay ra masab kay siya man sab ang nagbayad sa renta. Si Ralph di ay ang akong uyab nga maguwang nako og 7 years nga sa dili madugay mahimo na siyang usa ka hingpit nga doktor. Resident doctor pa lang si Ralph niya itong higayuna mo nga happy o proud kayo ang iyang mga parents nga sa dili madugay matuman na gyud ang ilang damgo para sa ilang mahal nga anak ang mahimong license o kinilang doktor ang ilahang anak. Mao gani hinungdan nga uga kayo ang ilang tinagdan nako. Di man sa kubugo nga di makasabot nga wa gyud makauyon ang pamilya ni Ralph diri kanako. Unsa ra gud ko? Ang ilang gusto manggod unta nga mauyab silang anak kay kanang pareha nila nga dato. Kanang pareho ni Ralph nga doktor pod di sama nako nga usa lang ka call center agent. Kada dunay okasyon sa ilahang pamilya pugson jud ko og dala ni Ralph. Bisan og unsa na lang ako ikatarungan nga di ko pwede pero dunay gyud mga time nga di ko makalikay. Wa na gyud kay lusot love, magakuyog gyud ka sa dinner ugma kay day off man nimo. Biko no, sa masay imong rason na sad. Lambing pa nga sulti ni Ralph nako, samtang diha may sud sa iyang sakyanan. Iya kong gikuha sa akong work. Night shift ko niya to Papa Joe. Ug bisan og duol ra sa akong boarding house, malakaw ra gani pero si Ralph protective kayo siya nako. Kuhaon jud ko niya kay mahadlok siya nga dunay mga bad guys nga manghilabot nako. Kibaw naman ka og nganong mataha ko sa inyo ha. Imong mama, imong papa, plastikan kayong show. Prangka ko pa nga tubag niya. Pasagdi lang ko na sila good. Wa pa na sila nagbinastos ba? In fact, casual naman nilang treatment nimo. Kabala ka, maana lagi na sila madugay. Mao ikaw dapat, madto ka pirmi sa mua. Kaya bang makita ka nila pirmi para maanad sa sila. Sa pa'y mahimo nila nga, ikaw magyud ang akong love. Matod pa ni Ralph dungan sa iyang pag-akus og hawk diri kanako, Papa Joe. Unsa pa may mabuhat nako. Supak man sa kong buot, nisugot na lang ko. Kaya di magpabalibad si Ralph. Kung buto na naon, utang nako ang tanan, nakong naabot kang Ralph. Sud sa mo ang more than 5 years nga relasyon, daghan na siyang natabang nako. Financial ug moral support. Working student pa ko kaniadto dihang akong nailaila si Ralph. Siyempre, kapos pirmi sa kwarta kay si mama, wa na may trabaho nga tarong. Sukad nga nakabuwag sila sa akong papa, high school pa lang ko. Si mama, murag na usab na ang panguna-una. Murag natulala na lang, permi. Makalimtanon kaayo, mo hinungdan nga nisugot na lang ko nga gikuha siya siyang igsuon para dunay maka-monitor niya permi. Pag-augma sa hapon, sayo ko nga nangandam sa dinner sa usa ka restaurant nga pagahimuon ang birthday sa iyahang mama. Gipili gyud na kong suot ang pinakanindot nga bestida para presentable man lang ko. Kung tan-awon sa mga mata sa pamilya ni Ralph. Ugtod man pag-abot na mo sa restaurant, syempre ni duol mi sa iyang mama ug papa. Ni-greet ko og happy birthday dungan sa kong pagbeso-beso sa iyang naong. Okay naman sab siya, pero nasakpan pagyud nako ang patay malisyan niyang pagpahid sa iyang naong nga nadaitol sa akong naong. Gibaliwala ra gyud nako tanan, Papa Joe. Anyway, iyabit atong birthday. Pero naos ba na sab diyang nangaon na mi.
Unya nagstoryahan ay dayon silang pamilya. Na out of place gyud ko kay ilang topic about man medicine. Pamilya mo silang mga doktor so ilang topic about sa pagpanambal gyud. So ako murag kiko-kiko lang sa kahumayan. Nanggahi na ang akong apapangig kay wa gyud na abli. Unsa man sila kung isagbat nila nga wa man ko'y know-how about anang trabaho sa mga doktor. So na-excuse ko nila. Pasumangil ko og CR pero naglingkod ako sa sud sa cubicle sa CR. Patay sa oras ba? Hangtod nga niring ang akong cellphone og si Michelle ang nanawag, ang akong amiga sa moang boarding house. Beshi, kumusta ang party? Enjoy ra? Matod pa sa akong amiga. Enjoy ba oy nga? Mabuang ko sa board oy. Kung pwede palang lamyon ako ang tornado para mawagtang ko kalit. Ay, sula ba ya ni mga plastikan ng show sa mga tao nga feeling dunya kaayo ba? Tubag ko pa sa telepono sa akong amiga. Hangtod nga wala ko mabantay nga bisag unsa na lay akong gipanulti, pahungaw lang sa akong gibati. Agwantahalan na besh. Para sa ekonomiya bitaw na. Sagdi lang. Kay og kasal na mo ni Ralph unya makaanak na mo og cute ug gwapa nga liwat nimo. Ayo na yun na og pagkukusa o sa inyong bata ng gurang nga mama ni Ralph ha. Matod pa ni Michelle nako og nikatawa dayon ko sa akong nadungog kay tinuod man sab. Mulang beshi, ganina ay pagbiso-biso lang ako niya syempre. Nakadapat lang akong faces. Namahid dayon siyang aping murar ba og dili hiya tigidig og panit. Tubag ko pa niya Papa Joe og nalimtan nako nga naramanday ko sa public nga CR. Pag-abli na ko sa pultahan, sa CR na muwa dayon ang akong naong kay nakita nako ang mama ni Ralph sa gawas nga nag-retouch sa iyahang makeup. Niya tubang dayon nako ni og hait kay kinanawan. Hoy, low class, you're very free to go para di na ka makipagplastikan sa pamilya ni Ralph. Anya sakto katanan, wami kauyon nimo. Sa una, samot na gyud ron nga nahibaw-an nako ang imong tinuod nga kulor. Kung gusto nta ka nga makadawat min nimo, mangita ta kag way nga makapture nimo among kasing-kasing among heart. Pero look what you did. You just ruined everything. Matod pa sa mama nga naninghiwag pa. Unya pagkawan, is nabera kayo ko nga gitalikdan Papa Joe. Gisunod-sunod na ko gladok ug tuon ng akong laway Papa Joe. Oh my God. Unsa kaya akong sunod na buhaton? Naka-decide ko nga mo exit ditong dapita nga way pagpananghid kang Ralph. Bahala na siya. Bahala na silang tanan. Doon na sadbi ako'y garbo. Di na ko'y allow ang mga tao nga tunutunuban lang ko bisan og publiko. Di sad ko palupig Papa Joe. Di ako sa terminal sa jeep di ang niring ang akong telepono. Si Ralph ang nanawag ug nangita na ako. Ang giingnan nga niuna na ako uli pero giapas ko ni Ralph ug nibiya sa birthday dinner sa iyang mama. Og diyang sakay na ko siya sakyanan. Lahi na ang dagway ani, murag na suko nga kabuthonon. Usa may drama ni Althea ha? Nganong nibiya man ka og way pananghid? Usa man nitabo ninyo ni mama sa CR? Matod pa niya nako. Aw kabaw naman siguro ka, I'm sure gisulti si mong mama ni mo ang tanan. Tubag ko pa nga to niya. Kano masab ka wa man sa kay bisag gamay na lang untang respetar sa akong mama. Gibinastusan man nimo. Below the belt pag yun. Siya ro naman lang og wa yung kakapugong anang baba nimo. Iritado lang gihapon niyang sulti nako mao nga nisugod na sa dugsaka ang akong dugo, Papa Joe. Ralph, kinsa magtuo nga naday siya sa sud sa CR. Di biya na ko intention nga makadungog siya. Ug usa pa, tinuod man sabgyud ang akong gisulti tanan. Ubos kay pananaw imong mama nako, wa siya kauyon nako. Di ko niya madawat. So mas maayo ra to kay samtang sayo pa magkahibaw-anay na ta sa atong mga kulor. Na-high blood ako Papa Joe ug si Ralph sad namuwa na ang naong sa kasuko hangtod nga 40 na namong away. Mao to ang unang pinakadako namong away ni Ralph. Kundin, wa ako magdahom nga iya akong pakanaugon sa iyahang sakyanan. Kung daghan kag reklamo Althea, may pamunaog na lang ka. Naog na. Matod pa niya og ipahunong dayon niya ang iyang pag-drive. Wa sa gid ang pangutana. Wa ko ilingi-lingi nga ninaog sa iyang sakyanan. Ug dito pa ko makabantay kung asa na dayon lugar Papa Joe sa may kulon pagyud dapita. Sukad ko nakatrabaho tagsan lang kay ko makatunob og kulon. Kadto pa nga time for how many years nga
Mao nang padayon lang sa ko sa akong paglakaw. Akong gisubay ang sidewalk nga daghan kayong mga tinda o daghan sa kayong mga tao. Tuyo na ko nga mangitag jeep nga akong kasakyan pauli sa amoa. Samtang padayon ko sa akong paglakaw sa kulon, doon ako'y nagian nga lalaki nga kanang mag-charcoal o painting Papa Joe. Kanang iyahang sunon ang litrato nga iyahang i-paint gamit ang charcoal. Pero dili ka na nakapahunong nako. Mura kog naugbok sa akong gibarugan og way pamilok nga gitutukan ang painting. Og diyang nga wa na ko makagwanta, nangutan ako sa lalaki. Nong, pwede mangutan na kasi tagiyaan ning picture nga imong gipaint. Pangutan ako pa, Papa Joe. Miss, gibilin naman ni diri sa nagpa-paint na ako. Og kuhaon pa ni inig mahuman na. Basin ugma, mubalik to siya. Tubag pa niya. Gitutukan sa nako balik ang picture og wa gyud ko makagwanta og nakita magud nako ang gamay og karaan kaayo nga litrato nga nakaklip nga maoy gisundugan sa pintor. Nong, pwedeng picturean nako sa akong cellphone kanang imuhang painting ug kanang litrato kay murag pamilyar magyud na nako. Matud ko pa og nisugot raman sa ang lalaki. Nangutana na sab ko og doon na ba siya contact number or address sa nagpa-paint sa mga picture. Wala ra ba ko i-contact miss pero matod pa sa lalaki nga akong customer balikon niya ugma mga alas 2 sa hapon. Tubag pa sa maong lalaki. Daghan pa akong pangutana sa pintor, gusto pa nako nga ipa-describe niya ang iyang kaugalingon sa igingon niya nga customer nga lalaki pero niring na ang akong cellphone. Si Ralph ang nanawag. Gisundan na dahil gyapon ko niya. Murag yun pahong si Ralph. Siya rin nagpanaog nako sa iyang sakyanan. Unya, nabalakar sab siya dayon di ay. I'm sorry Althea ha. I hope nga okay na ta. Mapatch up na lagi nato niya itong sitwasyon ron. Murag buotang karnero si Ralph nga nangayag pasaylo nako pero ako, wa na ko nagtingog-tingog pa, mao nga padayon lang yun siya og am-am nako. Nahibaw baya ka nga mularga ko ugma. Di ko gusto nga bati atong buot iniglakaw nako. Di ko makakonsentrate dun sa na lang. Please, sorry na. Ay kabalaka inigbalik nako. Doon ako i-surprise nimo. Padayon pa ni Ralph, Papa Joe. Niyangor-yangor ako og ipasagdan na lang nako og ipasaligan ako siya nga okay ra ko. Pero sa tinuod lang, nagsakit paghihapon ang akong buot. Gipasaylo lang nako siya para mahuman og ihatod nako niya sa amoa. Pagsaka nako sa mong boarding house, excited nga nisugat nako si Michelle na malita og unsay nitabo namo sa mama ni Ralph. Pero wa na ko siya tubaga. Kaya niya itong mga higayuna, lahi na ang nasa kong nahuna. Kusog ang kulba sa kong dughan, Papa Joe. Murabag dunay ka-excited nga akong nabati, murag something, Papa Joe. Someone from my past. Ipakita na ko si Michelle sa picture nga nasa kong cellphone. Tanawar gud ni. Murag ako maning bata ano? Matud ka nako niya. Murag ikaw, kulot ang buhok, cute, murag anghel. Unya ang ilong, palangdaan, murag mayong gyud nimo day. Diin masanat nimo. Tubag pa niya. Nakita na ko na sa kulon oy. Matud ko pa. Ha? Nagusam sa kagkulon. Pero whatever, kung wa pa unta sunuga sa imong mama inyong album nga naunta kay picture ron sa imong pagkabata, makumpara gyud ta na nimo kung ikaw bagyud na. Tubag pa niya. Muna tinod, Papa Joe. Dihay usa ka pangitabo sa mga kinabuhi sa akong pamilya, mga second year high school lang ko siguro. Niya itong nagabuwag ang akong mga ginikanan. Nangabit si Papa og mas gipili niya ang laing babae. Gibay luminduhan niya ni Mama ngadto sa iyang kabit. Dili madawat sa akong inahan nga ug tungod sa iyang kalagot gipangsunog niya ang tanang photo album namo. O wa gyud nabilin bisan og usa. Kana ang rason nga wa gyud ko'y litrato pagagamay nako. O kining ako nakitaan nga picture sa batang babae murag ako. Gikulbaan kay ko, Papa Joe. Way sama kakusog ang butok sa akong dughan. Doon ako'y nahinumduman. Kinsay magtuo nga ang butang nga dugay kung naunta nga nakalimtan na numbalik na sa Papa Joe.
Sa sud sa akong kwarto, samtang naghigda ko sa akong nga kama, akong mata way pamilok nga nagsudong isa ibabaw sa may kesame. Samtang inanay nga nanumbalik nako ang kagahapon. Diyang bata pa ko. Sa katapusang adlaw sa klase sa akong pag-elementarya, at last ni-graduate na gyud ko. So maabot nga abli sa klase, June mag first year high school na ko. Excited sa samang higayon, gipangkulbaan sab. Lahi naman good ang life sa usa ka high school. Pero wait lang Papa Joe, dili ka na maoy ako ang na-excitedan. Kundi ang naandan na kong pag-uli sa probinsya kada summer sa balay sa akong lolo. Honestly, ganahan kay ko sa kinabuhi sa probinsya kay way samok, peaceful ug presko ang hangin. Walay pollution. Pero actually, dili pa na mo'y rason nga nung ganahan ko dito. Si Christoph, Papa Joe, ang akong crush sa probinsya. Ayaw lang ko og i-judge ninyo nga sa kabatanon pa sa kung unahuna nag-ibog-ibog na ko. Normal naman yun siguro ning akong gibati. Kinsa masay di makrush kang Christoph nga gawas nga butan, hilumon, dili hambugiro ug gwapo gid siya. Mura siya foreigner ug naong bisan ang iyang mga parents pure Filipino manunta. Payatot lang hinon siya. Niwangon gyud siya nga pagkabata ug murag luspadon sa hinayon padyud og lihok. Pero wa na ko nagimahin. Ganahan lang gyud ko niya. Nahinumduman pa nako sa unang panahon diyang grade 3 ko ug motoy unang higayon nga gihatod ko nila ni mama ug papa silang lolo sa probinsya. Hihilak pa kog taman diyang nibalik ko ug nibalik na nga akong mga ginikanan nga dili ko kauban Papa Joe. Gibilin na ko nila sa akong lolo samtang sila namalik sa syudad. Mao sa tuang time nga nagsigis-sigis lag away, way piling lugar, away nga way piling oras. Murag makonsensya man noon sila o muhilak na hugtaman. Muminor o gamay ang ilang pagsiningkaay. Usasab na sa rason nga as much as possible ipalayo ko nila para siguro makalugar sila away o tudo-tudo Papa Joe. Unang salta nako sa probinsya nila ni Lolo, nakitandayon nako si Christoph kay silingan naman mi og balay sa akong lolo. Cute kaayo siya ug makontento na lang siya nga magtan-aw sa mga bata nga magdagandagan ug magduwa. Maglingkod agad siya sa daplin. Nahuman na lang ang summer, wag mi mag-amigo ni Christoph. Di ay mga time nga mo-action kog duol niya pero di man siya managad. Ug murag dead ma ragyug ko. Pero the next summer, Papa Joe, medyo nidako-dako na ko. Mao nga nakigayong kog duol niya o gipangutanan ako siya sa iyang pangan bisan og nakahibaw na gyud ko. Hi, patapad ako sa imong paboritong spot ha. Nakasmile pa ko ug super pa cute na akong pagpananghid ni Christoph. Nitanon nigdugay na ako. Sa akong naong ug nitutok ko kadali sa akong mga mata. Althea day ko, karon lang kakabantay na ko no. Mo nga ingana ka makatutok sa ko ang pretty face. Pa-joke pa nako niya dalang hinay o katawa pero wa man lang siya ni kagat sa akong pa-cute. Wa man lang gani nagpahiyom. Napupos ang tibok summer nga ingon niadto ang among sitwasyon. Kada alas 3 sa hapon kanang di kayo sakit kay init. Magiyahay nagpanggawas ang mga bata, lakip nami ni Christoph pero di mi mo appeal sa ilang duwa. Christoph, nganon di man ka mo-appeal sa ilang duwa? Lingaw kay sila nagpatintero. Tana, mga appeal tana. Agda pa nako niya. Usa kahigayon niya na nga nagtapad mi og lingkod sa daplin. Ikaw lang, arila ko diri Althea. Apil nila ka, ay pagsigig tupad nako kay dukaon lang ka. Matod pa niya nako. Kastrikto ni Mano hinay ko pa nga sulti niya. Pareho namin nga nang hilom duha. Ug nakontento na lang nga naglantaw sa mga bata nga lingaw kaayo nga nagduwa og patintero. Pagkauman nitong summer Papa Joe, balik og syudad ug mag-grade 5 na ko sa elementarya. Wa man kayo kausaban sa dagan sa mga kinabuhi hinoon. Mas nisamot pa ang pagsigig-away nila ni Mama ug Papa. Di kay nako matuhog ang ilang giawayan basta ang ending mula ko si Papa og di muli ug mga usa ka adlaw while si Mama way puas sa paghilak ko. Finally, nahuman na gyud ang klase. It's summertime again. As usual, excited na ko nga makakita kang Christoph sa probinsya nila ni Lolo.
Pero wa na ko makakita niya dayon nga maglingkod sa iyang paborito nga spot while magtanaw sa mga bata nga magduwa-duwa. Mao di ay, kay doon na naman di ay siya bike. Magsige na siya bisikleta, Papa Joe. Magtuyok-tuyok lang siya sa mong lugar, sa hawan nga bahin. Gibati ko kagool kay kung magbisikleta siya, unsaon na ako pagpaduol niya. Unsaon man ako pagtupad niya, para makigayon lang yung ko pagkikistorya niya, bisan og tagsar kayo ni, mutingog na ako. Nakaunaw na ako pamaagi nga misag gamay lang ako gid siya nga ma-encounter. Samtang nagpadagan siya sa iyang bisikleta sa may hawan ug mingaw nga dapit ug wa kay tawo nitong lugara, nagtago nako sa daan nga labo nga tanom, Papa Joe. Og diyan padung na si Christoph nga nagdrive siyang bike, dali ko nga nigawas sa kuang gitaguan ug nagpatunga din ko sa karsada. Naratol si Christoph ug dali ni nga ni brake sa iyang bike pero uwahin ang tanan. Naigo lang gyapon ko. Ug ang resulta kami duha ang gidala sa Rural Health Center sa ilang dapit. Swerte ko kay garas-garas ra ang mga samad nga di kayo law mga kunaguman. Pero si Christoph, wa masidot kayo siya samad ug bali kay sa mga dahon sa kasagbutan man siya natumba. Pero akong nadunggan sa social worker nga for observation kuno si Christoph. Ug matud pa, need siya ipa-check up sa iyahang doktor. Gipapauli nako sa social worker samtang si Christoph nahabilin sa health center. Samtang nagsuryaan ay akong lulog mga ginikanan ni Christoph about sa nitabo. Actually, wa sila nasayod nga gituyo na ko pagpaligis sa bike ni Christoph. Ang ilang pagtuo nga aksidente ko naligsa ni Christoph. Gidool na ko siya sa iyang gilingkuran nga stretcher. Loy kay now, luspad nga murag naglisod og ginhawa. Sorry kayo Christoph ha, tungod na ako na aksidente nung ka. Ako gyud mabasol anida. Kumusta naman day ka? Okay raman ka Christoph. Matod ko pa niya, kay punos ka balaka ang akong tingog, Papa Joe. Okay ra ko eh. Ako'y mga ipasaylogan nimo kay naligsan ti ka. Di pa mo kay ko anad good magbike. Sige na gani, pahimagno sila mama nako nga di magbike, pero mamugos mangyug ko. I hope nga okay ra ka Althea. Tubag pa ni Christoph nako. Puti ko nang higayon nga nakistorya siya taas-taas nako. Sa kunahuna nga kinahanglan pa di ay ko masakitan kaming duha para mahimong friends, Papa Joe. Ay nagunaw na Christoph, uy, magpaabot ka nimo sa ato. Pakaayo dayon ug unsa man gani nang gibati nimo kung okay na ka magbike tang duha, ako'y drive. Ikay angkas nako kay expert man ko ng bisikleta sa syudad. Pagpanghambog pa nako niya ug ni-smile naman pud siya nako. Nagpaabot siya kong pila ka adlaw kay wa naman nabalik pa sila si Christoph o yung mga ginikanan. Matod pa nila, tuwa ko na sila sa syudad. Wasa kong masayod o connected ba sa iyong pagpatambal gikan sa aksidente sa bike or basin nagsuroy-suroy lang sila sa syudad. Way sama ka boring nga ang gibati nga nagstay sa probinsya sa kung lolo tungod kay wa si Christoph. Di nakabalik na sila sa ilang balay, hapit na sad abli sa klase, and that means mubalik na sa pukog syudad. Why kami makabanding ni Christoph kay tagsa raman siya mugawa sa ilang balay. Usahay mugawas ni ug maglingkod siyang paborito nga spot. Unya mudali kog duol ug mutapad niya. Okay na kay siya nako. Wag ko mag-expect nga buutan di siya ug hilig og drawing. Makamaupod siya mo gamit og paint. Ang iyang papa naliwat pod siya nga maayo mo paint. Close na kami ni Christoph o siya na nga akong BFF, Papa Joe. Usa ka hapon ni Ana, naguol kayo ko. Kay sunod adlaw, kuhaon ako ni Mama. May nalang kinigawa si Christoph sa ilang balay, ug ako dayon siyang nakitaan ug ako dayon giduol. Hi Althea, mubalik na kag syudad ugma. Pangutana pa niya nako, doon nagyoy sadness sa iyang mga mata, nga ako nakita, Papa Joe. Abli na sa klase naman sab. See you na sad next summer. Tubag pa nako niya. Nakita na kong doon na siya gitaguan siyang likod. Umurag nagpanuko nga sa iya nga isunod nga isulti diri nako. Okay lang ka, Christoph? Murag doon na lagi kay gustong isulti nako. Matod ko pa nga to niya. Doon na unta pero mauwaw ko eh. Ay lang siguro eh. Matod pa niya nga cute kayong tanawon. Inosente og super cute nga murag anghel. Wa ako kapugong Papa Joe, ako na nidagan paingon siyang likod o gilungi na ko ang iyang gikuptan.
Picture di ay niya, Papa Joe. Imo ning ihatag nako. Wow, ka-cute ni mo ani oy. Gwapo kay ka mo kag anghel. Matud pa nako niya. Remembrance lang ba para di ka makalimot nako ug unta kung okay lang nimo mangay sa kog picture nimo. Tubag pa nako niya. Gananon ako nga mohatag og picture nimo pero wa man ko'y diri ay kabalaka kay sunod summer hatagan ti kag picture nako. Ako ning ihatag nimo ang pinakanindot nako nga kuha nga litrato. Ug mao to Papa Joe after sa kong elementary graduation that summer sa kami ni Mama sa kabus paingon sa probinsya. Di na ko makapaabot nga makita ni Christoph ug mahatag niya ang pinakanindot na nakuha nga litrato nako. Usa ka close up half body picture nga nagsuot og puti nga sinina during sa among first communion. Mga 7 years old lang ko ato nga picture. Wa mas ko kitag arang-arang og kuha nga litrato nga latest. Ang mga picture nako pag graduate sa elementarya wa pa naabot kay wa pa kuno ma-develop ingon ang photographer Papa Joe. Gabi na may nga naabot sa probinsya ug wa na ko makapaabot pa pagkaugma. Pag-abot jud namo dayon silang lolo dali ko nga ninaog ug nitubok sa pikas kalsada para manuktok silang Christoph. Diyan ako sa gawa silang pultahan unya ako nadungog ang tingog siyang mama ug papa. Dili kay nako maklaro pero murag giyam-aman nila si Christoph nga tumaron ang iyang tambal. Noon sa man si Christoph nasakit siya. Sa ako pangunahuna Papa Joe. Mo nga ipadayon nako ang papangay katahuran sa ilaha. Iyang mama niabli og nakurat pa ni diyang iya ko nakita. May gabi nang si Christoph kay nalanta ko ihatag niya. Matud ko pa sa iyang mama. Og iyara mas akong ipadayon sa ilaha og na-surprise pa gani kay pinangga kay ko sa iyahang mama o papa. Giandaman pa kog snacks kaminduhan ni Cristo. Samtang naglingkod mi sa ilang biranda. Happy kay ming duha ni Christoph nga nagkabalik og istoryahanay after pila ka months Papa Joe. Kagwapa ni mo ani uy, inusinti kay imong naong oh. Imong buhok nga kulot kayo og taas pagyud kaayo. Nagdalag bidaan ni mao gyud ni. Matod pa niya. Buhok ra di ay. Luya na ako eh. Tubag ko pa, kunuhay nga ng luod pa kuno aron ingnon Papa Joe. Dili oy, syempre imong eyes nga mura sa duga, ka-smile permi ang imong smile ug ang laom nimo nga kandiis. Tanan jud nimo Althea, very beautiful. Hipuson jud nako ni. Di nako ni wadon hangtod sa kong lubong. Matod pa ni Christoph Papa Joe. Lubong ba oy? Ay nag-iapil ang word oy kay layo pa kay na bata pa kay ta. Matod ko pa pero nununaan dayon nako ang akong nadunggan nga gipugos siya papainom og tambal siyang mama. Yun na pa gani Christoph. Doon na kay sakit. Nakadungog lagi ko nga gipugos kag papainom og tambal si mong mama. Sulti ko pa. Tambal ba oy si sakit. Gipugos ko mama painom og vitamins oy kay di ko ginahan kay luod kayo. Dali pang tubag ni Christoph. Pareho data. Di mapuguganahan mo inom og vitamins. Baho kayo. Matod ko pa niya. Ug nagdungan mi og kinatawanay Papa Joe. So kadiya to close na kayo mi ni Christoph. Sa akong linghod nga pangidaron nakaibaw ko kung say tinuod nga feelings niya. O sa pamandi ay Papa Joe, wanay lain kundi love. Yes, I know. Sa akong batang una-una nga love gyud nako si Christoph. Way adlaw nga di mi mag-uban. Murag among gisulit kada adlaw ang time samtang summer pa. Kaya initing eskwelahan ay na. Magkalagyo na sabmi. Usahay magbike min duha pero ako ang mag-drive og siya amo angkas sa akong likod. Cloud9 na kayo nako nga bation kung magkadaitol ang among mga panit. Di ay kausa nga kamiran duha sa ilahang sala. Nagduha mig Scrabble Papa Joe. Og diyang ako ng turno nga mohimo og word. Wa ko kana buhata. Hinoon kalit ko nga nipaduol og taman kang Christoph ug ako siyang gihagkan sa iyahang lips. Daitol ra nga pagkahaw kay gisuon raman ako kung nakita sa salida sa TV. Pero nakuyawan ko sa sunod na itabo. Nakita ko si Christoph nga murag natulala. Samtang nang luspad ug nagunit sa iyang dughan nga murag naglisod og ginhawa. Okay ka lang Christoph? Mabalakon ko pa nga pangutanan niya. Okay ra ko uy. Tubag pa niya. Og pareho mi nga nasayod sa sunod nga buhaton.
May na lang kay naabot niyang mama og ingnan nga papalyon ako sa amo. Nipauli ko sa amo Papa Joe og nakuratan pa ko kay na si mama sa amoa. Normally, igo rin yun niyang ibilin sa ilang lolo o kuhaon ko kung ting eskwela na. Doon ako'y duda nga nag-away na sa silang duha og taman ni Papa. Mao nga nisibat niya og nipauli sa probinsya. Tuod man, sakto ang akong pagtuo. Nadunggan ako si mama nga nisumbong kang lolo sa ilang problema ni Papa. Nadungog pa nako nga gitambangan og tama ni lolo o kinasing-kasing si mama pag-ayo. Sa paminaw nako, murag si lolo na noon ang naproblema. Ako nalang ipasagdan si mama unsa may mabuhat nako nga gamay pa man kay ko ato. Wa pa masayod og unsay ilang giawayan ni Papa Pirmi. Ang bugtong sure gyud nako nitong higayuna nga kung mudako na gyud og magminyo na sab di gyud ko magpinarihan nila nga magsigig away. Gusto na kong maminyuan ka ng lalaki nga love gyud kayo nako, nga love sa ko niya para di ko maparihan nila. Nibalhin kang Christoph ang akong nauna. Kumusta na ka siya? Wa ka siya kauyon sa kung paghawak niya sa lips gyud? Di ka nga giluod siya sa akong gibuhat? Mo nga murag wa ka ginhawa o basin kasukaon siya? Nabalakag gyud ko ni Christoph, Papa Joe. Pagkaugma, nalipay kay ko kay nitagad man si Christoph nako. Ug sa tanaw nako, okay man siya. Sorry di ato Christoph ha. Ambot lang oy nganong naon sa tuoy. Unsa toy nasud sa kong utok. Hinaot pa nga mapasaylo ko nimo ha. Tinalagi to nako usbon. Matud ko pa. Nato niya. Okay ra Altia uy, kalimti na lang to. By the way, ako ba yung gipahimuan og portrait ang imong litrato? Katong gihatag nimo nako ba? Si Papa ang mo paint. Maayo unta og mahuman na to sa dili pa ka mo balik sa syudad para madala to nimo ba. Motoy akong gift nimo sa imong birthday. Mura yung gibayaw sa kalipay ko niya itong panahon na Papa Joe. Klaro man po kayo nga ganahan sa Christoph nako. Pero pareho minduha o gibati. Yes, mga bata pa kay mi niya itong higayuna pero doon na may mutual understanding nga kami rin na kay Bao. In our own simple way, makita sa mga nilihukan kung unsa ka importante namo ang usag-usa. Naginaminam na kaayo ko nga madawat ang akong painting nga gihimo pa sa Papa ni Christoph. Wapag yun ako man, dugaya daysa, magapura pa nako niya kang Christoph. Busy mo kayo Papa, good? Busy ka siya Pirmi? Sige lang. Basta ako i-promise nimo sa di pa ka mo balik sa syudad. Mahuman lagi to. Akong dali-dalion si Papa. Pero Papa Joe, wag yun natuman ang tanan. Tungod sa daot nang naitabo kang lolo. Giatake si lolo sa kasing-kasing ug among gidaladayon sa ospital sa syudad. Gipakuyog na lang ko nila ni Mama kay di man pwede nga ibilin ko nga mag-inusara. Sa kalit, sa mga pangitabo, wa na gani ko kapananghid ni Christoph. Nibalik ko syudad nga wa gani kapanamilit ngadto niya. Nakabsang jud og kinabuhi si lolo sa iyang kinabuhi sa ospital sa syudad. Og tungod kay naraman sa syudad na muyo ang iyahang mga anak, mga igsuon sa kong mama, naka-decide silang tanan nga sa syudad na lang sab kini, ihaya og ipalubong. Pagkaman sa lubong ni lolo nasabutan sad sa mga igsuon nga ibaligya tanang kabtangan ni lolo sa probinsya, ang balay ug ang yuta. Hingpit na gyud nga naputol ang bugtong taytayan nga nagsumpay unta namong duha ni Christoph. Sa sunod nga summer, wa na ko maulig probinsya. Siyempre, wala na si lolo o wa na'y balay nga kapuy-an dito. Sobra ko ka-down o kaguol nga nangandoy nga kung kanusa pa kahami magkita pagbalik ni Christoph. Second year high school na ko niya itong nakita na ko si Papa sa kalugar nga dunay kaubang babae. Mauda ito ang iyang kabit ni Papa. Ang hinungdan nga sa sigil nag-away ni Mama. Wa ako musulti ni Mama, bahin sa akong nakita, pero bisan pa, murag dunay kasayuran si Mama na sad. Usa kahapon niya na, gikan ko eskwelahan, na shock na lang ko nga naabtan na ko nga wala na si Papa o nga mga sinina. Nagkatag ang mga gamit sa sala, nga murag yagian og bagyo. Dito na ko naabtan si Mama sa luyo sa Mumbai nga naghilak kini, nga nagatubang sa kayo Papa Joe.
Gisunog niya ang tanang mga litrato, ang tanang photo albums, hangtod negative sa film, way gipasaylo. Gidali na ugdagan ang usa ka gamay nga photo album kundi dito nako gipalupitan ang picture ni Christoph nga iyang gihatag nako. Pero uwahi na kayo. Naabo na ang tanan, Papa Joe. Sakit kaayo. Ug mao ni ang history kung anong wag gyud ko'y picture sa ako ang pagkabata. Hangtod ang picture ni Christoph nga mo na lang untay bugtong na kung handumanan niya. Naug daw pag-apil. Sukad niya itong pag-abandon ni Papa namo. Nausab na sab si Mama. Matod pa sa kung tiyo nga doon na siya depresyon, anxiety o nervous breakdown. Murag pirming wa siyang kagulingon o bantayanan na kaayo. Pasalamat na lang po nila ni Tia kay giatiman man nila si Mama. Samtang ako nagpuyo nga independent. Naginusara samtang nag-eskwela o college ug mo pa na hinungdan nga dali ra nga nahug ang akong buot kang Ralph nga akong uyab. Si Ralph ang akong first nga uyab ug mo'y gitugyanan nako sa akong tanan-tanan, lakip na ang akong lawas, Papa Joe. Worth it man pud kay love manggud ko ni Ralph. Very sweet, caring and loving nako, pero mao lagi na ang apan wa ko mauyuni sa iyang pamilya. Napugwat ko sa akong pagbalik sa kagahapon diyang niring ang akong cellphone, Papa Joe. Wa palibak si Ralph kay mao ni nanawag nako. Nabalaka ko nimo, babes, siug text nimo wa man ka mo reply. Are you okay? Pangutana pa niya nako sa telepono. Okay ra ko eh. Mubo pa na akong tubag nga murag way gana. Nasuko pa ka nako. Mga na sa kong sorry nimo ha sa tanan. Don't worry, Althea. Doon ako'y surprise nimo inig-balik na kong Cebu. I love you. As usual, lambing pirmi si Ralph nako. Pero ako'y gana sa kong nahuna o guwa na mong duha kundi tuwa sa posibleng may tabu ugma 2:00 sa hapon. Si Christoph, gud ka ang lalaki nga nagpa-charcoal paint sa old picture nako pagkabata. Murag di na ko makatug sa pagsigi ug una-una, Papa Joe. Pagkaugma niya na timing nga rest day nako 2:00 pa lang nigikan ako paingon sa kulon. Ditso nga to sa pwesto sa lalaki nga nagpinta sa litrato. Ako rin siyang giduol og ipangutana. May hapon nung nibalik na tong nagpapaint ani. Pangutana ko pa niya. Dungan sa pagpakita nako sa kong phone niya sa picture. Wala pa man, ma'am. Hapon pa man kuno mga 2:00. Ready man ang painting oh. Ako na ganyang girap. Tubag pa niya. Magalauna pa lang niya itong orasa, 1 hour pa kong magpaabot dito. Magbarog ug di mamilok. Magsakripisyo ko nga magpaabot sa usa ka tawo nga hoping nga siya gyud si Christoph. 1:45 diyang doon ako'y nakita nga lalaki nga naglakaw paingon sa among nahimutangan. Gitutukan ako taman ang mga lalaki ug di ko pwedeng masayop. Feeling nako na wagtangan kog bukog sa tuhod. Samtang nakaduol ang lalaki, halos way kausaban ng iyang naw. Gwapo gyapon kaayo ug niwang lang gyapon. Pero nibagay raman sa siyang height nga nitaas siya nga murag mga 5'7" ang height. Naka-shades, nagsuot og t-shirt nga color gray ug medyo slim fit nga jeans ug sneakers. Cool ka siyang tan-awon ug layo rang pure nga taga-syudad sa iyang porma. Di ang himpit siya nakaduol nako, ako dayon siyang gisangpit siya ngan. Christoph, hi! Nakaila pa ka nako? Pangutana pa nako niya dungan sa akong pagtangtang sa gisuot sa nako nga shades. Nikunot ang iyang agtang. Sa way pagpamilok nga nagtutok nako. Oh my God, Althea, ikaw ni! Ikaw gyud si Althea, di ko pwedeng masayop. Matod pa niya nga murag way kabutangan sa kalipay. Murag nakadaog og first prize nga raffle, Papa Joe. Hapit ko makaila ni muda. Nausab na kay ka. Nisamot mong kagwapa, uy. Abi na ugin sang artista ha. Ug di pa tungod sa imong very unique ug charming smile that can launch 1,000 ships. Plus imong buhok pa gyud nga almost same ra sa una. Maglisod na kog ila nimo. Padayon pa niya. Diyan nakuha na ni Christoph ang iyang painting, gi-invite ko niya kaon sa gawas. Na nakaymi og taxi ug napaingon sa ka lugar. So sa kasimple lang nga kananan, maguwang lang og karinderya pero peaceful nga nakalugar mi istoryaanay ug nagkumustaanay ni Christoph. Pila na gani ka
tuig Althea sukad sa katapusan natong panagkita. Hinay pang pangutanan niya nako. I was 11 ato nga time niya karon kay 32 nako, so 20 na katuig diyang nilabay. Wa ko magdahom nga makita pati kag balik. Tubag ko pa nga to niya. Wa na ko makabantay og pila na may kauras nga naglingkod sa mong kananan basta ako nabantayan nga ngit-ngit na ug wa madugay giingnan nami nga mag-close na sila. Pagkuha nako sa akong pitaka sud sa akong bag, nakita nako ang cellphone nga nakidlap-kidlap. Nagsigig ring. Si Ralph ang nanawag. Akong gi-silent Papa Joe. Paghuman na mo kaon, gidala ko ni Ralph sa usa ka coffee shop nga library at the same time. Nindot ang ambience, ang maong lugar kay cozy and romantic. Wa ko magtuo nga dunay mga lugar nga sama niya to. Kami gud si Ralph kasagaran sa among date adto pirmi sa mall ug mga restaurant. Wa ko kasabot Papa Joe. Sa akong gibati nga the whole time nga nagkauban mi ni Christoph murabag pirmi kong conscious sa akong kaugalingon. Mura kong nibalik pagka teenager Papa Joe sa kilig every time tukan ko ni Christoph ug pinapilit kaayo. Lapas na sa alas 12 sa tungang gabi dihang gihatod ko ni Christoph sa akong gipuy-an. Matod pa niya nga magkita pa mig usab. Ug mo na ni tabo. Before ko mo duty, magdugan mi kaon ug after sa akong duty magkita na sab mi. Di ko bation og duka o kakapoy Papa Joe. Kusog kaayo ang akong adrenaline rush basta kauban nako si Christoph. One time, samtang nagkuyog mi, niring ang akong cellphone. Nakalimot na akong silent. Wala ko tubaga, pero matod pa ni Christoph nga, tubaga na, basta importante na. Nilakaw og distansya nga bahin, usa pa na akong itubag si Ralph nga nanawag. Althea, worried na kay ko ni mo, sige na kong pag-monitor kung nauli na ba ka o safe ra ba ka. Sihog tawag, di makamtubag. Bisan og reply mo lang sa text, wa. Noon sa man ka. Nasuko gyapon ka nako. Matod pa ni Ralph sa pikas linya. Nagabuhan ko og pangatarungan niya. Explain ako nga busy lang kay naasla si mama ug akong giatiman. Namakakok ang Ralph Papa Joe. May gani kay ni 2 oras siya. Pagkahuman na mag-istorya ni balik ko kang Christoph. Boyfriend ni mo? Pangutana pa niya na ako og igo lang ko niya ngo. Ikaw, doon na kay girlfriend? Balik ko pa nga pangutana niya. Wala. Sa una, doon yung mga ginagmay pero di gud seryoso. Tubag pa niya. Makita na ko ang sadness sa mga mata o pagkatotaod, niingon siya nga ihatod ko niya sa amo. Next Thursday na ako Papa Joe, sa'yo kong ikikuha ni Christoph sa kong boarding house. Doon ako na siya surprise na ako. Ang wala kong expect. Mao ang among adtuan sa may terminal sa bus. Na nakaimig boss paingon sa probinsya. Sa probinsya sa akong lolo o sa lugar nga iya nadakan kung diin una min nakita. Samtang nagtapad min duha sa bus, wa na ko makapugong sa akong kagalingon. I pretended nga duka na kay ko, kaayo, o gusto nang matuog. Gisandig na ko ang akong uo sa abaga ni Christoph. Sa una, nagpanuko pa siya nga muhikap na ako, pero nadugay, giagbayan ko niya. Yang kamot, gigunitan, hangtod nga napasubsob na jud ko sa iyang dughan. Kahumot sa iyang dughan, Papa Joe. Ang perfume nga gigamit sa iyang t-shirt, murag lami kayo siyang paakon. After pila ka oras, nabot na gyud mi sa lugar nga pinaka-memorable nga lugar sa akong pagkabata. Nagol ko, kay wa na ang balay ni Lolo. Lahi na ang balay nga gitukod dito. Pero napa ang balay nila ni Christoph ug wa na kuno nagpuyo. Namalhin na silang tanan sa syudad. Nanood mi sa karaan nilang balay nga nag-holding hands. Presko pa kayo sa kunahuna ang mga lugar kung diin pirmi mi nga magkauban ni Christoph. Paborito na mo, mao ang ilang biranda. Niyunong ko sa kupakanduraw sa mong taas tungod kay nakita ko si Christoph nga nagbaruglang samtang way pamilok nga nagtanaw nako. Og dito Papa Joe, wa na gyud ko makapugong sa akong kaugalingon ug ako na mismo ang niduol niya og gihagkan siya sa ngabil. At first, wa din siya mobaws, pero desidido gyud ko. Ako siyang gigakus o gidaitol pagtaman ang akong tibok lawas niya hangtod nga nibigay na gyud ang leon Papa Joe.
Nang higda mi sa sahog silang sala nga wa na mo gimain ang mga abog ug hugaw nga nagkalat. Para namo paraiso among lugar. Pareho ming duha ni Christoph nga gihingal sa kakapoy sa panagbugno sa leyon ug karniro. Nagakos gyapon mi while naghigda sa sahog. Sa dihang ni ring ang akong cellphone, saba kayo kay wa na ko tubaga. Pero wa gyud mo undang og bagting ang cellphone. Hinay na akong gitubag si Ralph. Hello, tubag pa na ako. Althea, asa man ka ha? Nanawa ko sa mong boarding house ninyo, sayo mo kuno ka nilakaw. Noon sa naman ka babes, nabalaka na kay kunimo. Di ka mo tubag sa kong mga tawag. Abi na ako gikidnap na ka, unsa ba? Matod pa ni Ralph nga dunay kasuko ang tingog. I'm okay, Ralph. Doon na lang ko ikisikaso. Importante. Mag-istorya lang yata, nagbalik nimo. Sige, bye. Dali na akong gi-off ang power sa akong cellphone para di na siya makatawag pagbalik. Pagtanan ako kang Christoph ni Barug ug nagsulob na sa iyang sapot. Ug murag nagbasol ug nakonsensya. Sorry sa netabo na to, Althea. Murag nahimo na mo ko kontrabida ani. I know nga doon na kay uyab pero padayang yapon ko og paduol nimo. Matod pa niya nga murag sa tanaw nako na usab ang itsura ni ini. Murag naluya and at the same time lawom ang mga ginhawa. Naluya gyud si Christoph paghuman sa bugno sa leyon og karnero. Ako siyang giduol ug gigakos. Ay pagsulti niya na una kang niabot sa kinabuhi. Ikaw ug ako. We're meant for each other. Destiny. Inigbalik ni Ralph, sultian ako siya sa tuang duha. Matod ko pa. Samtang sakay mi sa bus pabalik sa syudad. Doon ako'y nabantayan nga murag maglisod siya og ginhawa. Usahay kapon niya ang iyahang dugan ug masahion. Okay lang ka, Christoph? Doon na kay gipamati. Pangutana pa nako niya. Okay ra ko'y. Nabaguan lang siguro. It's been years nga wala ko ka-exercise. Nawad lang sa panuhod. Naulin ako sa boarding house ug nibalik na og trabaho pagkaugma. Tagsa na lang mo text si Christoph nako ug wasa ko mapakita pagkaugma. Pero matod pa niya doon na lang kuno emergency sa ilang negosyo sa ilang pamilya. Nabalakan ako kay 2 days naming wa magkakita ni Christoph ug si Ralph padung na mobalik sa Cebu. Pag-out ako sa work pagkaugma na shock na lang ko sa lalaking nagpaabot nako. Si Ralph, Papa Joe. Gidala ko niya sa restaurant para magdungan og pamahaw. Unya, doon na din siya gikuha siyang bulsa. Usa ka singsing nga gagilak-gilak, Papa Joe. Althea, gusto ko nga magpagkasalta. Maglain tagpuyo. Atong duhang bahay. Way makapanghilabot nimo. Layo sa akong mga parents. Will you marry me? Di ko makaharong kang Ralph. Na konsensya ko. Naluoy ko ug wa ko masayod unsaon ako siya pagtubag. Dili ko makadawat sa singsing, Ralph. Di ko pwede mapakasal nimo. Tubag ko pa nga to niya. Ha? Nga naman. Unsa? After sa tong kasal maglahi man tagpuyo. Dito mahilabtan lang ni Mama. Promise mong malipayon ka sa tong kaminyoon. Ihatag na ko nimo tanan, Althea. Bisan pag akong kinabuhi. O dito nang lugmaw yun ang akong mga luha, Papa Joe. Ralph, di ko pwede mapakasal ni mo tungod kay I'm in love with somebody. Nasukmag ni Ralph ang lamesa sa iyang kalagot, Papa Joe. Daan palagi yun ko. Di ka makontak o di gani ka makamao mo reply sa akong mga text. Nagtuo pa ko nga nahiubos ka sa akong pamilya. Di ko kini madawat, Althea. I'm gonna win you back. Panguyaban ti kag balik o pagkaslan gyapon ti ka. Promise. Matod pa ni Ralph nga kahilakon pa, Papa Joe. Ralph, hugaw na ko. Di na ko bagay nimo. Napugos kog tugan para lang din siya mo give up, Papa Joe. Unsa? Doon na nitabo ninyo? Nakigdug ka og lalaki dayon sud lang sa pila ka semana nga wa ko. Feel na ko ang sakit nga gibati ni Ralph, Papa Joe. Wa ko magdahom nga kapabol di siya. O kapabol di ay ang usa ka lalaki nga muhilak. Wa pa magkukita og sama ni ini. Tungod kay nadak-an gud nako nga si Papa maoy pirming magpasakit ug magpahilak sa akong mama. Sayang, I know nga love ko ni Ralph pero mas love nako si Christoph. Sugad pa sa gagmay pa mi,
Nakalatid ng daan nga kami gyud para sa usag-usa. Si Christoph ang akong destiny, Papa Joe. Pero unsa pa gyud ang kagayunan nga kumumanay mo duwa, Papa Joe? Kundiin nasulti na nako ang tinuod kang Ralph, free naming duha si Christoph, di naman ninuon nako siya makontak. 3 days na nga wa magpakita si Christoph nako. Siyog tawag siyang cellphone pero way mo tubag. Sobra sa 100 times na ako nag-text pero wag yun natubag sa akong mga nasend niya. Pero bisan pa sa gihapon, wa ako mo surrender og padayon ko nga si dial siyang cellphone hangtod nga sa katapusan, mitubag na gyud siya. Hello? Tubag pa sa pikas linya. Pero dili tingog ni Christoph ang nitubag. Usa ka tingog sa usa ka babae. Hello? Si Christoph akong gustong maistorya. Asa de siya? Please ma'am, ihatag lang kang Christoph ang telepono. Althea, ikaw ni di ba? Ang mama din ni Christoph. Nakinumdum pa man siguro ka nako. Yes ma'am, nahinumdum kaayo. Ug nangayo din kong katahuran sa inahan ni Christoph. Ug nihangyo ko nga makikistorya siyang anak. Pero doon ay nahitabo, Althea. Kung gusto ka nga masayod, taganti kag address kung asan mo pwede makitaan si Christoph. Klaro kayo sa tingog sa mama ni Christoph nga naghilak og daghan pa unta siya nga angay tubagon sa kong mga pangutana pero gi-off ang cellphone. Pero after few minutes nakadawat og text niya. Address kung diin dito nako makita si Christoph. Way sama ka kulba sa kong dugan samtang nagpadung ko sa mong address. I'm sure it's a bad news. Pwedeng daotang may tabo niya. Nasakit ba ka siya or basin minyo si Christoph ug wa lang musulti nako. Nagkaduol na gid ko sa lugar nga giingon sa iyang mama nga nahimutang kini sa usa ka subdivision ang balay ni Christoph. Pero sa gawas palang daan lahi na kaayo ang aura sa palibot. Kanang palibot nga murag dunay gihaya sa sud, Papa Joe. Oh please God, di pwedeng si Christoph. Okay ra siya. I made love with him few days ago. He was very okay. Di pwede nga bating mahitabo niya. Matod ko pa sa akong kaugalingon, Papa Joe. Dihang duol na gyud kaayo ko. Makita na nako ang sud nga mga tao nga nagkalahi-lahi ang kolor sa suga. Maninag na pud nako ang usa ka lungon nga gipalibutan og mga buwak. Daw di ko makamao nga mulakang sa akong mga tiil. Mura ko giugbok sa akong gibarugan. Bisan wa pa nako makita ang sud sa lungon pero kusog na kayong kulba sa akong dughan. Hangtod nga usa ka tiguang babae ang nagpadung nako. Nahinomdum pa ko niya. Ang mama ni Christoph. Althea anak, si Christoph wala na siya. Pinugnan nga hilak sa mama ni Christoph pero ang mga luha way hunong sa pag-agas. Samtang ako, padayon nga wa makalihok sa akong gibarugan. Way mga punga ng gawa sa akong baba. Gusto ko nga muhilak, gusto ko nga musyagit pero way mo gawas sa ako ang baba. Giduol ko sa mama ni Christoph. Gigakus o giapuap ang akong likod. Diya pa nagsugod ang akong pagbakho. Diya pa nanggawas ang akong mga luha, Papa Joe. Dako kay ang akong mga pangutana. Nganuman, unsay purpose sa kagayunan nganong gitugutan pa man nga magka-cross pagbalik ang among daan ni Christoph pero mawa ra siya dayon. Nganuman, wa na ko makapugong sa akong pagkagulhol. Dunay babae nga nitunol nako og usa ka basong tubig ug ila kong gipainom. Niluag gamay ang akong paminaw, Papa Joe. Sultihi lang ko og ready na ka nga mutan-aw niya. Kuyugan ti ka sa sud. Matud pa sa inahan ni Christoph. Pero wa pa ko'y igong kusog nga mutan-aw kang Christoph nga wa na'y kinabuhi. Nagdumili ko nga muadto at tubangan sa iyahang aya. Giubanan ko siyang mama sa gawas. Nagtapad mi nga naglingkod sa bench. Hangtod ngayon nasulti na ako ang tanan about sa health problem ni Christoph. Sa una pa di ay masakiton o kasing-kasing. Inborn ang iyang depresya sa heart. Mo di ay nga niwangon o hinayon kay siya nga maglihok-lihok. Sa una pa gyud sa bata pa mi. Sakto ang ako ninduman katong gituyo na ako pagpaligis sa iyang bisikleta og pareho mi nga na-landing sa health center pero ako okay ra. Pero si Christoph, gidala nila sa syudad para patambalan.
Mao di ay kay dugay na sila nga kabalik sa ilaha. Ug katusab nga time nga akong gikawatan og hawak si Christoph, pagdaitol nako sa akong ngabil nga niya, mura siya og natukan og gihikap ang iyang dughan. I thought nga giluod siya nako sa akong kiss, kay lagi mga bata pa man mi. Pero masakito na di ay siya. Tungod sa kakurat nga gikisan nako siya, naglisod siya og ginhawa. Dili siya pwedeng ma-stress, bawal siyang kapuyon. Gikuyawan ko sa ideya nga dili ka tungod nako namatay si Christoph. Ang nitabo namo silang bahay sa probinsya, basin mo ito naka-trigger nga giatake siya or something. Kitugan ako siyang mama ang nitabo namo ni Christoph, pero tubag pa siyang mama nga sakit man kunong dawaton, pero due na gyud kuno si Christoph. Long time ago, pagani kuno ta buot hunahon, udako gani nilang pasalamat nga nilahutay pa og sama niya to kadugay si Christoph. Taod-taod na po diyang pag-antos, Althea. Doon na gani mga panahon nga giampo na lang na ako sa Ginoo nga mas maayo pa nga di na lang siya paantuson. Pero ingon na yun siguro ang kinabuhi. Di ta makabuot. You live because you still have a purpose aning kalibutan na. Kung wala na, mao na ka ng oras nga pwede na kang mubiya. Sa ako nadungog sa mama ni Christoph, dito natubag rasab ang akong dakong pangutana. Kung ano pa man yun nga gitugutan pa nga magkita migbalik niya mawara sa ay dayon. Simple. Fulfilling the unfinished business, Papa Joe. A chance to reunite sa duha ka kasing-kasing nga nahigugma. O somehow, may experience man lang ni Christoph nga mahappy sa katapusang nga adlaw sa kinabuhi. A dream come true naman duha. Ang matagaan o katumanan ng among love story sa usag-usa. Pero sakit man unaon kay nawar sa kinidayon. Pero sa gikaingon na, it's better to love and get hurt and not having been loved at all. Sa katapusan, nakita nagigog igong kusog para muduol sa iyang lungon. Mura lang siyang natug. Peaceful ang iyang hitsura tanawon. Nagsunod-sunod na sab o pangatagak ang akong mga luha. Di pagyapon ako madawat nga wala na siya. Kadali ra kayo na mong nagkauban o nibiya na sab siya dayon. Samtang padayon kog sige hilak, doon ako'y nakita nga murag frame nga gipatong sa ubos sa dughan ni Christoph. Nabasa dayon sa mama ni Christoph ang nasa kong una-una. Imo biya ng painting, litrato na nimo diyang gamay pa ka. Katong gihatag nimo niya sa una. Iya ginigiampingan, Althea. Ug mo iyang giingon nako nga kung mamatay siya, kauban siyang lubong ka ng imong painting. Gituman na sab nako kay mao may iyang wish. Diyang happy na siya mabugtuan sa ginhawa. Wa ko magdahon, Papa Joe, nga ang gisulti ni Christoph nako nga 20 years ago, that night nga gihatag nako ang picture, iya di ang tinuoron. Nahinuman pa nako, siyang kalipay nga nagtanaw sa akong litrato. Ako gyud taguan imong picture, Althea, ampingan ko ni, ug dadon nako hangtod sa akong lubong. Mo na exact words nga iyang gisulti nako, Papa Joe. Sakit kayo. Lisod i-move on. 1 week after na lubong si Christoph, nagbangutan ko. Hangtod nga tuloy nga nalabay ang mga adlaw, sumat siyang pagkamatay 1 year na. Sayo kong niyato sa sementeryo para mo-offer og mga buwak o panagkot sa Papa Joe. Pagkahuman, nagpray o nag-istorya niya nga murag na lang siya sa kong atubangan. Wa ko ka-move on, kung saan ako pag-move on. Abi na ako sa kadugayan makarecover ako pero wala. Matod pa sa akong mga higala o mga kauban sa trabaho nga kinalan ako nga mag-move on forward kay bata pa kuno ko o deserve pa na akong malipay with someone else. Do you think sakto sila, Christoph? Okay ra ka nimo nga mulingi kog laing lalaki? Please, tagay kog sign. Matod ko pa. Samtang nagatubang sa lubong ni Christoph, ako din gi-feel ang akong palibot ug akong kaugalingon kung doon na ba'y something. Bisa nagbugnaw sa hangin man lang or di ba ka butterfly nga mutugdo ng kalit, Papa Joe. Pero ambot ba wa man ko'y na-feel. Taod-taod yun ko nga nag-apong sa lubong ni Christoph. Usap ako ni Tindog para mo pauli sa amua. Ang wala na mag-expect mao nga maabtan na ako sa akong boarding house. Kabaw kag unsa, Papa Joe? Dili unsa,
kundi kinsa. Si Ralph, Papa Joe. Wa din ko makatingog diyang ako siyang nakitaan nga galingkod sa sopa sa among sala. Hi, kumusta na ka, Althea? Matod pa ni Ralph nga hinay nga nipaduol na ako. Niya, malang yapon. Hinay ko pa nga tubag niya. Nope. Lahi nagkausaban ni mong lawa sa unaw karon. Tanawa oh, hugo na kay ka. Murag nawad-an naman kagana sa imong kinabuhi. I'm sorry to say this, pero di pa kaha panahon nga mutikang pag-usa ang sagdanan, Althea. You know what? Sobra akong kasuya kang Christoph. Wa na siya, o di na pwedeng mobalik pa. Pero siya lang gyapon ang nasa mong kasing-kasing. Pero nakasabot ko nimo. Sa gikaingon ko na nimo kaniadto 1 year ago nga I want to marry you. I won't give up. Gusto pa gyapon ko nga mubalik pa ka nako ug pakaslan ko ikaw, Althea. Way kausaban ang akong gugma nimo. Dunay lusok sa luha sa kilid sa mga mata ni Ralph nga iya lang gipugngan nga matagak, Papa Joe. Diha, for the second time around, iya na sab gihatag nako pagbalik ang singsing. The same ring nga iya tang ihatag nako niyatong nagpropose siya. Usa na katuig ang nilabay ug ako siyang gibalibaran. You don't need to decide right now. Timbang-timbanga pag-ayo, Althea. Kung maka-decide na ka, isulob ka ng singsing sa imong tudlo. As a sign nga gidawat na nimo pagbalik ang akong gugma. Matod pa ni Ralph, Papa Joe. Papa Joe, sa pagsulat na ko na akong istorya sa akong kinabuhi o gugma, mark as our first wedding anniversary ni Ralph. Og doon na pagyulain nakapalipay na mo tungod kay I'm 3 months pregnant karon, Papa Joe. Sa gikaingon ko na nga life is too mysterious and no one knows our future. We can never tell and we can never predict. Ang akong gipredict dili mahappy ni Ralph sayop ko, Papa Joe. Okay ra gyud kaayo among pagpuyo. Maayo na sa butinagdan ang iyang pamilya nako. Ug na nibaw ko nga tungod kay doon na ako'y Ginoo karon, Papa Joe. In fact, una na ko nang gipangayo niya nga maka-move on nako kang Christoph para limpyo ang akong kasing-kasing ug una-una. Nga magpakasal ngadto kang Ralph o gidungog sa Ginoo ang akong pag-ampo. Daghang kayong salamat, Papa Joe, sa pagbasa nimo sa akong suwat, tampo o ginawat ponta nga magdugay pa ang imuhang YouTube channel. And more power and God bless. Imong magtatampo, Althea.